Ano nagigiperensya sa pangisip ang babaeng nanagmal o usa ka promodizer sa usa ka mall? Suba pa sa Chief Investigator si Police sa PO1 Executive Master Sergeant Jeffrey Larubis sa Mabulo Police Station nga girekomendar sa psychiatric ward sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga i-confine sa mental facility ang naasoy babae. Nasayran nga gida sa psychiatric ward ang mga babae base sa request sa iyang abogado o dito nasuta nga nakinidiferensya sa pangisip. Hinoon na naghuwat pa ang kapulisan sa mando sa korte. Sanglit na sangat naman ang tulo ka mga kaso nga gipasaka sa tindera batok sa mga babae. Kasamtangan nga naagihapon sa detention cell ang mga babae human nagdumili ang kampo nini nga mupiyansa kay gipaabot nga makonfine kini sa mental facility. So, sir, ano sa findings sa doktor niya, sir? Ang rekomendasyon sa doktor sa psychiatric ward, i-confine siya sa facility. So, ang resulta, sir, is doon diferensya ang iyahang pangisip? Okay, i-recommend mag ipa-confine ba para ma treatment yun niya.